Sa panaghugpong sa mga batid sa produksyon sa drama sa kahanginan, namugna kining sugilanon. Mahulang buhay na ito karon. Ang minatay o kahadlo sa katauhan nga nakasaksi nining daw dili katuho ang panghitabo o makalilisan na talan-awon sa kalangitan nga gituang mo na ang timailhan nga nagkaduol na gayud ang katapusan sa kalibutan. Ang RMN Drama, mga hastausab sa pagdalit kaninyo ning pinalahi nga sugilanon. Tungod sa maong hitabo, nagkainit ug mas nagkainit na karon ang tensyon tali sa duha ka labing gamhanang mga nasod, ang Russia ug Amerika, nga gikabalakan nga mamahimong hinungdan nga muulbo ang ikatulong gubat sa kalibutan. Padayon nga rescue and retrieval operations, mas nagkadaghan ang hikablagang patay. Human may puso ang pinakakusog ng bagyo o human masinati sa miaging mga adlaw ang labing makusog ng lino nga sukat-basukan. Wa pa masinati sa kalibutan. Gipadayag, Kapitulo 13, Tudling 16 ngadto sa 18. Gipugos sa mananap nga mapatikan ang tanang mga tao, inila o dili inila, dato o kabus, ulipon o dili ulipon, diha sa tuo nilang kamot o agtang. Way magkapamalit o magkapamaligya, gawas niya itong may patik sa ngalan sa mananap o sa numero nga simbolo. Sa labtonon kini, ang maalam makasabot sa kahulugan sa numero sa mananap. Ang numero ni ini, 666. Kung tinuod nga mahal sa Diyos ang iyang katawan, Father Nestor, nga nung bitugot mas siyang nga mao kini ang may tabo ug atong nagatan. Tungod sa nagkagrabi ng kasalanan sa katawan, Rami, sa pagkamasinupakon sa kasuguan, ug sawa pag-ila sa Diyos nga labing gamanan, apan dili na kini katingadan, kay gipadayag na kiningdaan sa atong Ginoong Hesukristo, kang San Juan Evangelista, libuan na katuig, gikan sa kasaysayan. Ang gipadayag. Ang gipadayag. Ang ayan bang kadrukan ang umaabot? Unsa kalikunan mo pagtuo o pagsalig sa labing gamhanan o buhi na Diyos. Dili ba kinimatayong? Di mahilo ka pa sa naisulat ng daan o umaabot pang makadilisang nga mahitabo sa kalibutan. Ang gipadayag, gimugna alang sa kalingawan, uban ang pamasin nga maghatag og pagtulutan, apan dili aron paghatag og kahadlok sa katawan. Sa panuwat sa ubos ninyong igsuon, Glenn Pino. Direksyon, Dino Birungan Eliseo. Spinner, Ariel Mancao. Soundman, Ricky Garing. Technician, Lloyd Gabiana. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Nga bisan unsa pang atong estado sa kinabuhi ning kalibutan. Bisan unsa pa man ang atong binuhatan, tumong o katuyuan, walay malilong nining tanan. Kay nakita man kini sa Dios nga labing kabhanan. Ug karon, ani ang lang sumpay na itong sugilanon sa kahanginan, ang gipadayag. And I'm very sure nga isabtan niya ang message sa kamatayon niya itong Noel Ambrosio. Labi na kung mabalitaan usab niya ang pagsunod niya sa kauban ni ini ug sa uban pangbuot mahimong mga bayani.
Huwag kinahimo ka ron. Huwag kinahimo nga buhatin ni Solves. Kana tungod sa kamatayon na itong Noel Ambrosio. Nga gikaingong nag-suicide. Nga sa iya palang gani nga gipanulti sa among nagkita. Dili ka gid makakita og rason. Narong makaunaw na siya sa pagpakamatay. Sa gisulti usab ni Father Nestor nga malagmit, musunod na usab kuno ang iyang kauban nga kauban ang ginakop dito sa mall tungod sa pagsaba-saba o buot nilang pagkondenar ni Sir Leopoldo Henry Davis na gituwag nila og usa kuno ka kriminal. Sa ako sa mnonong nagpagsabot ang maong hitabo murag dunay buot ipasabot ka mensahe nga rin ako. Dunay ipabot nga dili angay nga maghilabot nila. Ang akong latap. Niagad ni nga kining mong pundok gilangkuban sa mga professionals, mga otoridad, mga scientist, doktor, mga dagkong leaders sa nagkalidlaing mga nasod, mga negosyante nga kontrolado ang ekonomiya sa tibok libutan, labi na ang banking system. Napinsod ni inimbisan ang mga entertainers nga may baligya sa ilang mga kalag ngadto sa gahom sa kalingkit. Ug ani usab din ni ang Diyos ko, ang mga religious leader. Nalakip ko no ang pipilak ka mga nag-alagad sa simbahan. Malkada, no, dili kinitinood. Angay ko ka kinintuhuan. Angay ka. Kung tinuod man ang galing kini, nasa ato pa, sa bisan asang nga sektor sa kinalingban, naa sila. So dili imposible nga kontrolado ginilang tanan. Ug di apagit ni nga sa habig sa sikat nga mga entertainers, wa kuno'y sikat karon labi na ang mga international artist, ma-actors man o actresses, ug mga nagkalinlaing banda and singers nga basta mitap og sikat karon. Ila gyud nga mga sakop ug kanunay nagdasa ng mensahe na nagigbatok sa Diyos. Kinuha ko. Unsa na kining karong klasiha nga kalibutan. Unsa naman kini? Sa tanan ko nung nga sikat o bitap sa entertainment industry, nga nakapa-influensya labi na sa mga kabatanunan, silang tanan ila ug miagi gyud sa usa ka ritual isip paghalad silang kaugalingon ug pagdaig sa haris kalingkit. Ug ay dagang ulagway dinhi sa mga known actors and actresses. Ni kakusangil at ulagway sa usa ka mananap nga sulayan. Uban sa ila usab nga pagpakita sa ilang mga nagkalinlain nga hand signs. Sa ilang mga itong nga suits nga mao'y makahatag kanimo og idea nga kontrolado gyud sila siyawa. Kinuha ko. Oh my God, may ritual pa nining sikat yung kaayong nga actress nga nakigsik sa usa ka mananapa. Diyos ko, tinuod pa kini. Dili ba kini edited? Apo niya
imposible nga edited kini. Oh, Diyos ko, tangila din eh. Buhat kini sa gahom sa kalingit. Pagka makasasa na nining modernong panahon. Nakikita juga ni mo, Father Nestor. Kaya moibot kong pagisera ni mo. Sa dugan akong nahibawan bahin sa mong pundok. Kung unsa man kini katinuod. Dili mayo nga nakita magsulti rami. Adto ta sa taas kumbento. Kanang way si bisan kinsa nga makabati sa atong paragsulti. Karon lang kumukumpirmar nimo sa tanan rami. Tinuod ang tanan mong nadiskubrihan. Even sa imong giingon nga dunaw sa mga different church leaders nga nasakop nila. Tikabahin sila sa panlimbong o pagmislead o sa deception nga may motibo sa gahom sa dautan. Aron ang katawan malayo o mabuwag sa gugma sa Dios nga labing kamahanan. Father Nestor, gibuhat gyud sa hari sa kangitngit. Gigamit giniya ang tanan nga mga pamaagi aron malingla ang katawan sa Dios. Labi na gyud diha sa entertainment nga mo'y dali ug dako kayo influensya sa atong mga kabatanunan. Din kining maong mga icon ga-idolize nila. Inikalimtan ng angay unta na himong idolo ug model mao ang Ginoo. Father Nestor, ug wa na kinigitago karon ram. Wa na gyud. Bulgar na kayo ang mga satanic rituals, signs, and even ang mga buhat ng mga immoral kayo. Gakaniadto gikauaw sa mga tao apan karon. Bulgar na kayo ug mas gipasigar mo. kung magpadayon og kung dili kini mapugan, Father Nestor, unsay ikaw mo sa kalibutan? Unsa man? Unsay kaugmaon sa kalibutan. Kining tanan kung imong sumadahon, maulagway mo kiniso sa kapulong marami. O kini, mao ang sala. Ug ang bayad sa sala, mao ang kamatayon. Father Nestor, kung magpadayon ang pagpakasala sa katawan, dayag na lang na malaglag ang kalibutan. Tigibaliwa man sa tao ang Dios. Kaya nagpadaman siya sa butang kalibutanon na lumalabay lamang ug dili sa mga hiyas nga maghatag unta og kaluwasan. may paglaom pa ba, Father? Nga maluwas ang katawhan ug babalik sa Diyos. May paglaom pa, Rami. Ug waylay makahimo niya na ang kinaulang. Pinaagi lamang sa iyang grasya. Kay way imposible niya. Wa. Ug wa yun. Father Nestor, Sa imong sab nga kabahin, labi na nining imong tinguha nga tugkaron ang mga nagkadaiyang hitabo sa kalibutan. Wa nga may sa nga nahimo. Apan tambagan ko ikaw nga
nga paghinay-hinay lang. Kay kung padayon nun mo kini, sama da nga ikaw mo'y minay-hinay ug patay sa imong mga mahalas kinabuhi o ni bisan kinsa nga dool ka nimo. Kinasayod ka tingali kung unsa ka influensyado kini mga tawhana base sa imo na karon nga mga nahibawan. Optiman kung andam silang magpakamatay para sa katumanan sa ilang mga agenda, kaya usab kayo nilang mapatay. Ug mabutang sa risgo, dili lang ang imong kaugalingon. Lakip ang kinabuhi usab sa imong mga mahal sa kinabuhi. Ug kung dili kabuot nga mahitabo ka na, timbang-timbang nga kining maayo. Kung ipadayon ba nimo ang pagbuhat sa mga butang, nahimo nang nasugdan o dili. Father, Nini usab nga higayuna tungod sa ka-advance na kaayo sa teknolohiya. Bisan ang mga kalamidad nga gituhuan tang buhat sa kinaiyahan, ila nang mahimo. Bisan ang bagyo, linog, o bisan unsang weather condition, kaya na nila. Din mao gini ang ilang gitawag og weather modification. Nga ilang mahimo gamit lamang ang gatusan ka mga antena. Diyos ko, ug unsa man ang ilang katuyuan ini, Father? Way lain. Aron ilang mapakita nga gamhanan sila. Nga kaya nilang kontrolon ang kalibutan through technology. Tungod nga lang sa ilang dayag na usab kayo nga katuyuan nga kinahanglang ikunhod ang populasyon sa kalibutan. Aron sayunaw niya kayo nila ang pag-rule sa kalibutan. Wa dia sa office si Rami? Sigurado ka ba? Milakaw o ganina na. Magdahantod ka ron, wa pa mabalik. Sige, thanks Maris. Bye. Dahila, dili kay makausa lang kahigayon nga wa si Rami sa oras nga supposed to be. Naa-assist ang opisina ng Lusing. Ay, dahil ayaw lang gudlainas pagsabot ni ha. Ay, dili man sa ingon nga nang hilabot ko. Ang ako ba nga kamo si Dudong Rami, giisip ko na gyud nga ako gayong mga anak. Sama sa inyong pag-isip usab na ako nga ikaduhan ninyong ginikanan. Nalusing, pasaylua lang ko day. Pero ang ako ba nga dili man tingali maayo nga budretso ka og hukom kung hain karon si Dudong Rani. Kay ulat ta masayon nga bahay sa iyang trabaho ang iyang lakaw. Dili kay makausar maguni mahitabo nang kung igun ana, mas maayo tingali nga imo siyang pakisayran o baka ha sa kadabang sa higayon nga wala siya dito siyang opisina, imo siyang tawagan sa iyang phone. Unsa man ako sa pagkontak niya ng Lusing? May mga higayon nga wala siya sa office. Dili man gani makontak iyang phone. Ay, unsa kay rason na? Dili ko makatubag anak ni Muday sila. Way lain makatubag ni ana si Dudong Rami sa Sam. Mauga sa ako nang gikaingon. Siya moo'y pakisayre, siya moo'y pakisutihe. Kay kung nasayop ka sa imong pagduda o gituhuan, dili ka na makaayo sa inyong relasyon. Sorry na, Lusing. Ay, wala kay angay pangayo ag suri dayoy. Ang ako, nga gusto lamang kung makatabang ninyo ni Dudong Rami. Kay dako musab kaayo mong natabang baya diri nako. O dili lang kay nako. Lakip sa akong mga anak na gitabangan ninyo nga makapadayong pag-eskwela. Ay, nagunahunaan ang kinasing-kasing ang among pagtabang ninyo ni Rami. O salamat sa imong mga pahinumdum.
Mo ba? Nanawag sa si Sheila? Huwag nagpakisusi kung hain ko, Maris. Ay, kabala ka. Di sa masayod kami sulti ka na ako. Di sa kaangay nga maproblema, ani. Magkaaway mi. Kaya sukad-masukad nga nagsigi siyang follow-up na ko. Huwag yung kumusulti niya. Nga musulti ka na ko nga nanawag siya des office. Mo ba? Yung nanaginayan ang may gugma? Well, naibaw ko kung sa'y akong gibuhat sa gawas, Maris. Huwag wag ko'y angay kahadlukan sa kong wife. Kaya wag ko magbinuang sa kong pagkabana. Sige. Usbod ko, salamat kayo sa mong pagpaibaw. Bye. Pastilan di pini si Sheila. Sukad lang nga na-missing si Gia. Ingo na gisa ini. Si Mami. Hello, Mami. Hello, son. Ni ako ron sa Cebu. Bahay mo bang magkita ta? Really, Ma'am? Niya ka karon sa Cebu? Doon, madam, malaglahi na karon ang among stand, madam, uga na mahayag ang ato mga kalakuan. Nga free from harm si Rami against sa atong pundok. Nigiya karong gibuhat. Pat gusto lang nako nga maniguro nga tinuod gid siyang luwas. Don't worry, Gio. Kung concern ka niya nga siya imusuong ni Higala, unsa ka ako nga? He is my son, di ba? Of course. Di ako karon sa Cebu. Gigahinan ko gid siya higayon. Dili lang mamonitor siya, but I want to remind him his limitations. Particularly siyang tinguha atong karon ng atong pundok. Mas labing maayo, madam. So, magsulti na lang yata later. Humansa mo pa nagsulti, okay? Oh, yes, madam. Okay. Dito ka nalang unta milaho sa bahay, ma'am. Naroon makabisita ka na mo dito ni Sheila. O magkasulti-sulti mo. Ram, puno ang ako mga schedules, anak. Ug bisan sa ka-hectic sa ko schedules, nigahinan tagyog ang panahon, kay importante ka para na ako. Simply because, kay ikaw akong anak. Ma'am, I understand mahibot kayo pasabot. Og importante gyud kaayo ang imong tuyo nako. Yes, son. Importante gyud kaayo. Kayo in danger, son. Namiligro ka. Kasama at ang lain pa mga sumpay ni pinalahi o labing bagong sugilanon sa kahanginan. Ang Kipadayag. Sinulat ni Glenn Pino. Direksyon, Inday Bambina. Music and effects, Ariel Mancao. Soundman, Ricky Bangis Garing. Recording engineer, Lloyd Gabiana. Hangtong susunod ngayon, dagang salamat sa inyong pagpaminaw. Tatak RMN.